Mayong adlaw mga higala igsoon, kumusta? Nining takna mga kaigsuunan, ako kamugihangyo nga kita mag-aampo samtang kita sa dili pa kita mapadayon mga higala igsoon. Akong ihangyo ka mo nga atong iduko atong mga ulo. Dalay guna mga Dios mo itag-iya sa mong kinabuhi. Salamat sa panahon sa imong pagkamaayo kanunay kanamo. Nga ikaw nagauban taliwala sa mga pagsulay sa mga kinabuhi nga among naagihan karon. Salamat Amhan, ug samtang kami karon magahimo sa pagtuon sa imong mga balampulong, untara amo kining masabtan uban sa imong balang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Higala igsoon. Nakasinati ka ba sa imong kaugalingon nga kaingon ka ug makauli na ka sa inyong lugar apan dili di ay tungod sa sitwasyon sa COVID-19 niining panahon na nga nahitabo kanato karon. Igsoon higala, labi na nga to sa mga kabatan-unan. Nakasinati ka ba nga sa dihang ikaw nangulitaw sa usa ka dalaga nga kung diin gusto nimo? Apan, miabot ang panahon mga higala, mga igsoon, mga batan-on nga wala ka gisugot. Unya miadto ka sa usa ka babae nga kung diin nangulitaw na pud ka. Apan, wala gihapon. 5 anyos ang imong pagpangulitaw. Apan, wala gihapon. Apan, miabot ang usa ka panahon, mga batanon, nga ikaw, nangulitaw sa usa ka dalaga. Apan, naging kamo, nagkadayon mo. Miingon ka sa imong pagkaulitaw, kabuto na ko ang bituon. Pero naging kamo na. Wala nakabot ang duha ka bulan, nagbuwag gihapon. Igsoon higala mga batanon, ako kamong sultian nga ang tanang panahon, ang tanang sitwasyon adunay katuyuan nganong nahitabo sa atong kinabuhi. 1999 August 23 adlaw nga natawhan sa akong kaugalingon. Igsoon higala, ato bang nasinati nga sa dihang kaingunta og nawad-an nata sa paglaom? Ato bang nasinati nga kaingon tao dili na tama tao nining kalibutan na? Apan igsoon, pagkatao na ako nining kalibutan na, gikan sa akong pagabata, ug hangtod karon nga ako ning dako. Ako wala masayod nga mauna niyang mahitabo sa akong kinabuhi. Tungod kay sa akong pagkabata mga igsoon higala, adunay pagsulay nga naagian sa akong kinabuhi, nga kaingon ang akong ginikanan, na dili ko matao karon. Tungod sa mga pagsulay, balatian nga ningabot sa akong kinabuhi. Apan adunay katuyuan o purpose ang Ginoo nganong iya akong gibuhi nining panahuna. Niadtong panahon na diay. Igsoon, nining takna kita magatuon sa usa ka uluhan nga nag-ingon, katuyuan. Unsa man ning katuyuan? Unsa man ning unsa may imong katuyuan? Unsa may akong purpose? Igsoon, sa Jeremias 2:29-11 nag-ingon, nasayod ako sa akong plano. Mga plano alang kaninyo. Plano alang sa inyong kaayuhan o dili sa kalautan. Plano sa paghatag kaninyog paglaom ug maayong kaugmaon. Igsoon higala, aduna ko usa ka ilustrasyon. Ang tanan nga mga butang nining kalibutan na adunay purpose. Adunay katuyuan. Una, nganong naamang ko'y relo? Bisag dili mahalon. Pero mga igsoon higala, adunay katuyuan ang tanan nganong anaa kanana. Unsay katuyuan? Para masayra nako kun unsang orasan na karon. Pangalawa, ang eyeglass mga kaigsoonan, akong gibutangan og sunglass. Murunag na ay coloring. Igsoon higala, ang tanan nga butang nining kalibutan na adunay purpose. Akong gitanggal, unsa may katuyuan nga anong nagbutang man ko diani? Tungod kay usahay, ang mga tao dili makontento sa ilang eyeglass. Usahay, sama o pag maglakaw-lakaw sila bisag asa. Og mao'y hinungdan nga naghimo sila og mga butang nga ginagmay tungod sa katuyuan. Para dili daw masamawan. Karon mga igsoon higala,
ang tanang butang nining kalibutan na adunay purpose, adunay katuyuan. Unsa pagkaha ikaw nga nagalantaw nining takna. Igsoon, ang imong kaugalingon o ang akong kaugalingon, adunay katuyuan nining kalibutan. Sa una, samtang kita nagalakaw nining kalibutan, adunay pagsulay sa atong kinabuhi nga moabot. Makaingon ta, dili na ko ni makaya. Tinuod na, dili ni mo makaya. Pero og imong isalig nga to sa imong buhi nga Dios, sa atong buhi nga Dios, walay imposible ang tanan. Tanan nga mga problema sa atong nga kinabuhi, ato kining makaya, pinaagi kang Ginoong Hesus Kristo mga igsoon. Proverbio. Sa Proverbio 3:6 mga kaigsoon nag-ingon, hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat og tultulan kaniya sa hustong dalan. Igsoon, higalang ikaw nagapaminaw nining taknaa. Sa tanan ni mga kinabuhi, ang Ginoo na sayod. Ang Ginoo ang naa sa imong kiliran, nagalantaw o nagasubaybay sa imong mga igsoon. Bisag unsay imong buhaton, ang Ginoo nag-ingon nga sa tanan nga panahon sa atong nga kinabuhi, atong hinumduman siya, nga siya nagabuhat sa ato. Okay? Ato siyang hinumduman, mga kaigsoonan, tungod kay kung imo siyang hinumduman, ang Dios magatultol sa dalan sa imong kinabuhi. Igsoon, ang panahon na to karon, dili na basta-basta. Tungod kay libo-libo sa mga tao nga nangamatay tungod sa balatian, tungod sa gitawag nila COVID-19, itong kining virus mga igsoon, di ni basta-basta siya. Kung imo lamang tanaon mga igsoon ang balita, libo-libo nga mga tao ang nangamatay tungod niining virus mga kaigsoonan. Apan ako magasulti kanimo karon nga sa libo-libo nga mga tao nga nawad-an sa ilang kinabuhi, ikaw karon adi agyapon ana agyapon nagalantaw og buhi og nagapaminaw. Ikaw igsoon nga nagapaminaw karon, aduna kay purpose sa imong kinabuhi. Dili lamang ako, kun dili pati ikaw. Adunay purpose ang Ginoo nganong nabuhi pa ka. Igsoon, higala ako magasulti kanimo. Ang Dios nagsulti sa Romans 3:6, nasayod kita nga ang tanang panghitabo gibuhat sa Dios alang sa kaayuhan sa mga nagahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. Buti ba sabot ang tanang panghitabo adunay katuyuan nganong nahitabo. Kung inyong napansin mga kaigsoonan, ang mga tao sa unang panahon sa wala pa ning sitwasyon nato karon, arang kabanha mga kaigsoon, tungod kay wala pa okay pa ang panghitabo mga kaigsoonan. Pero sa dihang ning abot niini, naghilom ang tanan. Igsoon, higala, mauna niya ang panahon nga ikaw o ako magbag-o na sa itong kinabuhi. Tungod kay karong panahon na mga igsoon, higala, mauna niya ang panahon nga kita maghimo o maayo, magasubay sa kabubuton sa Dios. Tungod kay bisag unsay mahitabo sa ato nga kinabuhi, wala ta nasayod. Wala ta nasayod o unsay mahitabo na to, ugma nga adlaw. Basin unya ug atakihon na tagalit. Basin ugma. Ug unsa nay mahitabo sa ato, wala ta nasayod mga igsoon. Sa akong pagkabata, sa tinud-anay lang, sa tinud-anay ko no gisulti na. Mga igsoon higala. Sa akong pagkabata, sa tinud-anay lang masakiton ko sa una. Sa karon murag wala lang, murag okay-okay na, praise God. Sa una mga igsoon, kung ako hilantan, musulirat ako mata o galit, wala ko kabalo kung unsa. Apan ang Dios, adunay katuyuan kanimo o kanako.
nganong iya tang gibuhat, nganong iya tang gihatagan og dugang pangakinabuhi. Kuno wala ako nabuhi na tong higayon na maigsoon, kuno wala ako gihatagan og panahon, chance sa Ginoo, dili ko ninyo makita karon. Buot ipasabot sa tanan na itong kinabuhi, sa tanan nga sitwasyon, sa tanan nga mga balatian, pagsulay sa itong kinabuhi, ana ang Ginoo, o siya mag-auban kanimo sa kanunay, kung ikaw lamang mutawag kaniya. Igsoon, higala, nining taknaa, ako magasulti kanimo, nga ikaw, adunay katuyuan nining kalibutana. Dili lamang ang mga butang nining kalibutana nga sama sa iglas nga aong gisuot. Dili lamang mga kaisunan sa gagmay nga butang nga adunay mga katuyuan, kundili ikaw karon nga nagapaminaw. Ang Dios nag-auhag kanimo nga kita maga sangyaw nga to sa maayong balita, nga kita maga pahibalo, maga mensahe nga to sa mga katawan sa iyang pagbalik. Tungod kay pagbalik ni Jesus, haduol na mga igsoon, higala. Mutuo mo sa dili, tuo na lang mo para madali. Ang pagbalik ni Jesus, mga igsoon, hapit na. Kung moingon sila sa unang panahon, mga bata, ang Ginoo mo balik, natiguwang na lang, wala pa daw. Igsoon, higala, sultian ta ka. Ang Diyos, anaana sa pultahan, ang pangutana, andam ka na ba sa iyang pagbalik? Ikaw adunay katuyuan in kalibutana. Atong hunahunaon nga kita, anak sa Dios, ug kita makahimo sa pagminsay sa mga tao, pero kinahanglan nato ang Dios sa atong kinabuhi. Karon maigson, aduna kitay paminawan nga usa ka awit. Mga kaigsoonan, kini nga awit. Mao kini ang awit, mga kaigsoon, atong pamalandungon ang atong kinabuhi kung asa na ta karon. Kung unsay angay natong abuhaton sa atong kinabuhi, mga kaigsoon. Kita nga nangaalaga din yung kalibutana. Likod sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, atong palandungon kung unsay angay natong abuhaton samtang kita nagalakaw nining kalibutana. Sang nawat an ko paglaon mga
na mga igsoon higala. Nining panahon na, karon mao ang panahon nga kita mubalik ng ato ni Ginoong Hesus, nga kita mo doon na diha kaniya. Tungod kay maukaron ang panahon mga igsoon sa panahon sa pagpag-o sa atong kinabuhi. Aduna pa'y chance, aduna pa'y higayon, dili pa ulahi ang tanan. Karon mga igsoon higala, ako kamong gihangyo nga kita mag-aampo ngadto sa atong buhi nga Dios. Amahan, salamat sa panalangin sa panahon nga ikaw nag-auban ka na mo sa tibok ng mong kinabuhi. Salamat sa imong mensahe nga among nga nadunggan ni ining takna, nga amo katong i-apply sa mong kinabuhi, nga kami adunay katuyuan ni ining kalibutana nga nung kami ania. Kami amahan magasangyaw nga to sa mga tao, apan dili na mo mabuhat ang tanan kung wala ang imong presensya. Amo kining itugyan di alam ang kanimo. Sa ngalan ni Jesus.